Hello mga ka-idol. Pasensya jud kayo kung dugay kay ko nakabuhat og Bisaya version. Before sa akong video, tagay ko og panahon nga mag-speech ko karon mag-istorya ko ninyo nga about ani nga video. Sa katong para sa mga mag-uuma, di pa na ko ma-upload karon. Ang una na ko ma-upload ang kini nga video nga Leader of the Band Bisaya version. Mao ni mauna na ko nga ma-post mga ka-idol kay katong para sa mag-uuma. Di pa na ako ma-post karon kay medyo busy pa akong kauban kay full band manggod mi ato mga ka-idol. So kini nga kanta nasulat na ko ni siya, Leader of the Band, dili ingon nga ako ang kaagi. Bali katang isip lang nako mga ka-idol. Usa ni siya ka leader sa band. Ang iyang banda, ang iyang mga kauban, mga anak, siya nagdisiplina, siya nagtudlo, ug unsaon para mabuo ang banda. Og karon tiguwang na siya. Og madungganan ninyo mga ka-idol, human ako og speech karon. Paminawan niyo og maayo unsay dagan sa istorya diha ninyo masabtan. Okay mga ka-idol, thank you kayo sa sa mga nag-subscribe sa akong channel. Og God bless sa inyong tanan. Og naana ang video. Naluya kay way pahuway sa singot siya nahubsan. Unsaon man ang iyang work katugtog sa inanan. Sa panahong wapay tigong ang gitara niya hiwi. Inikablik niya sintunado hapit na mabalik. Siya sa music, kalisod o kapait. Mga anak niyang kauban, gitaristag mang-aawit. Unya iyang gidisiplin, bisikat kay nailhan. Kinaiya usahay musuol kung wa ka understand. Ang leader karon sa mong band, nasuko og nang luod. Gipangtaguan niya ang instruments, kay amo ang gisungod. Nasabtan na mong gibati sa among amahan. Impas hapit mi piktusi sa leader sa mong band. Sa kaadari ni resulta ang kaguol. Nakapaangkan sa panabo ug ang isa Davao del Sol. Ug wa pa'y sigurado na apay taga Marbel. Ang balos say ang gibuhat, nasakit siya og kanser. Salamat daw sa music ug sa mga nagatugtog. Salamat sa gapaminaw, maunay iyang sugo. Karon siya kapangandam sa panahon nga gihatag. Papa namo nga sikat, I love you, salamat. Ang leader karon sa mong band, nasuko og nang luod. Gipangtaguan niya ang instruments, kay amo ang gisungod. Nasabtan na mong gibati sa among amahan. Impas hapit mi piktusi sa leader sa
uban impasapit mi pusi sa lido sa uban.